Kada na mabadi luto ta og utang. 5 fingers. Ay isa pa na mabadi. So kay na isa naman ang panagot mabadi. Tingin ka ng pinaka. Ambot nga no, tubig yung badi. Diba na to tubig mga badi. Para na siya sabaw. Takloban mga badi para bubukan. Ito na ito mga badi, bubukan na ba? Ay, bubukan na ito mga badi. Wala na mga badi. Bitsin. Asin. Lawan na to ba? Kung sakto na ba ang timpla mga badi? Fingers o galagbati akong kuan garo mga badi, subak na tinapak. Tirada da. Ba mga badi ba? Bukalan na nato mga badi para mukha na ang timpla ba. Murag gibukal na siya mga badi. Try na to. Okay mga badi kay gibukal naman. Ito na ibutang ang fingers o galagbati. Pag uli sa itong asawa litso nakaon na yun kaya uli nito sa alas 7 pa siya ang iyang out, diba? Langgaw na ito itong asawa mabadi ikaw badi para ma-mix, diba? Lutong bahay yan mga badi, hutan ba hutan. Para pagbukalan na luto na rin na mabadi ana ra kadali ang pagluto kaban na ito mabadi kay pila ra may kusugan ng lagbate og kuan fingers dali ra na siya maluto. Salam. Las pabukal mabadi. Pinili na siya, luto na rin na. Sarap di siya maluto mabadi. Taboy log siga. Ito. Amoy kalayo. Ay, mabadi, luto na rin mabadi. Ang mabadi, asa na ibalin sa butanganan. Right.
Balahin mga bade. Luto mga bade. Ano kasi?